الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsam yakipagadatan mga datu nagu mga bai pagnintan usiku Allah subhanahu wa ta'ala membagian tanwa yang kutua kalilinta dan nakapipi aginawa mga pagariya selam namis kanulangun mga bangsami yang kaya programa tano na giiso di itano di kapamagusaya kung makapantag sa giyang kuto kanaik o di na giyang kuto kapagumrah. Pagnintan si ko Allah subhanahu wa ta'ala ibagay niya rakatan wag yang kuto taufikian kagiyang kai di kapaganada utaw di kapaganada muslim si ko agaman yan na titud na ya kailangan o manusia. Bulaboron sa giyang kuto ang mga simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Di pa napanggalabkan o tawag yung kuto suguan no Allah na kailangan nagyang kuto kapag nada niya nun kaan matarima agyang kuto panggalabakan niya na simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Panganintano si iku Allah kisampayaya si iku mga bangsa tano penanaiksiran anta ka pemagumrasiran. Mga bangsami ayay man to kabagantano sa usayan. Nagyang ko to makapantag sa gyang ko to mga syarat sa gyang ko to kanaik. Tanudan tanong kagyang ka ibabagay waga matanwa Islam apya magusay o mga ulama tanwa mga syarat o kanaik na importante ay kaisa madasi o di na paman na mga syarat na igir amyabelag sa giyang kuto simba na di ketarima agyang kuto simba apanggalabkan na giyang kuto tao. So pamamakindagan waya pia-pia pagandadin waya pia-pia anap kumani agyang kuto sabutan o si iku agama tanwa Islam. Ayami alo yung mga ulama ang mga syarat agyang kutuwa kanay na 5 nagiin na tanudan tanwaya pipi agyang kaya 5 amyaw sa yung mga ulama amya tero mga ulama tanu at tigiran di ke patot si eko umani isa agyang kutu kanay inunta sama adin agyang kaya 5 asyarat paganayro natin yung mga ulama na al-Islam. Ikadua nagyang kuto al-aql, ikatlo nagyang kuto al-bulugh, ikapat nagyang kuto al-hurriya na ayamuri-puri, aginan ikalima nagyang kuto al-istita'ah. Usain tanu nagyang kanan miyatiro mga ulama tanu. Alima asyarat nagyang kuto kanaik. Napaganayro nagyang kuto al-Islam, na mabaloy sutawa Muslim. Alhamdulillah, penalamatan tanu, sukadnan tanu, Rabbul Alamin. Kaso makapantag si erkatanuron na miyabaloy tanu mga Muslim. Ya kasultanu si iku agama tanu Islam, aginan ipitemanan mala alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Malungkaman na pependepati apaman na ibigay rakad wallahu subhanahu wa ta'ala so kaday paman nakapakadaya sang kaya dunia na amay kadiga mamo muslim na daaki pantagagyang kutua tamok o manusia. So gina ni mala mi penalamat tanu si iku kadnan tan wa Rabbul Alamin. Tigo mga ulama isasyarat sa giyang kutua kanay, kagiyang kutua kabaloy utawa Muslim, kagiyang kutua kafir, giyang kutua mga tao, akanabasiran mga Muslim, muungkir ko Islam, na kanabasiran ni pakaantapan sa giyang kaya kanay. Kaaya man natin mga ulama
penggelebek si ko mga suan wagama lagi dagi ang kaya naik na su mga Muslim. Nasu kafir na miya kali usiran roob. Api apa na miya maghajiran na di ketarima agi ang koto naikiran. Yang koto hajiran. So alhamdulillah marayaganan na paman na sebutan tano pia-pia agi ang kanan apaganaya syarat ini bagay wagama tano Islam. Agi ang nan so paman na kebalo sutaw na Muslim sa kaniyan. Ikadua miyatro mga ulama nagyang koto al-aql wal bulugh. Yang koto paman na mapia pamikiran, makatatanod agyang kutua tao. Yang kutua penay na mapia swakalian, makatatanod, mapia pamikiran. Nagugyang kuto bulog, paman na sa kaniyan na kiyabaligan. Nagyang kanan idid o kiyabaligan, nakatawan tanwanan. Miyatun mga ulama, agyang kuto kituos, agyang kuto wataap kebaligan. Sa miya timbal si kumang ada to nagusto mga bai, agyang ko to paman na suda to naraot no pama katetaginap. Yang ko to wata apapakala na upun tetaginap sa kanian. Si kumang ada to na nakiabaligan to. Sipman si kumang bai nagyang ko to kapapakaw mo nagyang ko to abisita niya naginan suhaid. Aginan ni marayag kakasabutatan no sagyang ko to wata akiabaligan. Madagalapan na mga to sagyang ko to kaya baligan na dato na gusto mga bay. Ugay na ditanod na nan usain ka malagyang ko to katawin ni ron. Yuto man bu paman na si ko mga patakaran o gobyerno lagi dagyang kaya inged no na sabanayan nagyang ko to wata damiraot Allahu a'lam o di ko kribat damiraot suida diya sa 10 agu telo na pendiliniran nagyang kuto kapakalalakaw niyan. Laboron sa agyang kaya mga darapatan agyang kaya Pilipinas na ayabu apaman na pinakamala kekuwairan pakalalakaw nira na kung mga bangsa tano na 5,000. Na dira daw to di tanuran pekaliw nira no nagyang kuto ang mga wata adamiraot agyang kuto idedian sa 10 agu telo. Allahu a'lam o di ako keribat. Na ino kapaman na ipagisitan ng buto sa agyang kuto ang mga pada mga sheikh. Yang kuto paman na tigong mga ulama asyarat kondisyon na agyang kuto kanay kagyang kuto mapi pamikiran nagugyang kuto kaya baligan. Kagyang tigong mga ulama agyang kuto wa ammal majnun was sabi yang kuto tigitan betengan agugyang kuto may to awata na siya na maapad sa giyang kuto mga tao gayr falaysa bimukallifain ayamana na kanabaw to sira nakapapaturayan si iku mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyuti paman na kaya pakaliw niyan sa giyang kuto syarat agyang kuto kanay. Aya dalil nagyang kuto miya panutul sa hadith Amya katitayan si Iku Ali ibn Abi Talib radiyallahu an Nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qal rufi'a al-qalamu an thalathatin anin naimi hatta yastayqiz wa anis sabi hatta yablugh wa anil majnun hatta ya'qil. Ay maana gyang ko to katro Nabi tanwa Muhammad natigyan na ini puro supansum sa gyang kaya telo mga kaadin. Paganayro nagyang ko to atuturugan taman sa di makanaw. Gyang ko to atuturugan na apian to na mga suguan sa gyang ko to amas akatuturugaon na di uno to paman nakipaturay taman sa di makanaw. Ay di ano pa nasusambayang na apiamyaw maagyang ko to awak to mga paliugat salawat al-maktuba na amay kamas sa atot turug na giyang kutuataw na nadiro no to may papaliuga taman sa diskanian makanaw. Nagina ni mga pada ibarat o mga ulama tano. Ad na madakal na ibarat o gay nag-YouTube ipkuan tano ron
Aya importante sir katano na pekaraya gerkatan wagiang koto bitikan wagamatan wa Islam. Nagugiang koto wata taman sadika baligan ati gunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagugiang koto pambetengan kedaan salalag taman sa di sumabut o di na paman na di maka hatta ya'akil taman sa diun maka kasuyagiyang koto pamikiran niya na mapia kagigiyang kaya betengan na ada na bida-bida giyang kaya beteng ada na beteng paman na di na pepekatan okay na ada paman beteng igira na pepekatan agiyang koto manusia nagina ni kapia wagamatan wa Islam paman yan na pagusay niyan sa tarotop agyang koto kebaloy pekasendut sa agyang koto dikanggel beka utaw sa agyang koto agamatan wa Islam. Pero mananakambug yang kaya telo ang mga tao na disiran maapad sa agyang koto kepaturayan sa iku agamatan wa Islam. So tuturugan taman sa di makanaw nagugyang koto wata taman sa di kabaligan, nagugyang ko ito pembetengan taman sa di skanya na makatanud. Aya ikapat syarat agyang ko ito kanay kanagyang ko ito al-hurriya. Gyang ko ito kabaloy utaw mapi ataw, makamamaradika. Kagisi kumiyang na ada na teroon paman na oripan. Uway, oripan. Paman na si kumasaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam taman si kumya makatunuga paman na mga ragun na ada na paman na tao kebalo ya oripan. Uy na sagiya kaya masa tanun Allahu a'lam uba paman na adem pernah ketu na oripan beneda sagiya kaya masa tanun. Na piagusay na ng mga ulama agyang ko to al-hurriya. Syarat o kanay ka sa kaupama apanay na mapia ka ataw. Maka mamaradika ka. Kagigyan ko ito ati kong mga ulama oripan na padanan sa giyang ko ito di ka papaturayan o di na kanabo na may papaliugat agiyang ko ito kanay. Ino to, anto na isabab. Na kagigyan ko ito oripan na layam likumalan na da abaniya na kami milikan atamukian. Kagi oripan sa kanyan. Kaso tamukian agugian kaya ginawa niyan bal huwa wa maluhu li sayyidina giyan ko to atamukian na ayakir kun na giyan ko to paman na sayyidian paman na giyan ko to maka ori penun nagyan ko to ati mga ulama kanay na ibada na simbenan tasagriku ayaman nagyang ko ito adikang gelebek ako simba na kusarananan sa malayat oras o di na malayat agawi. Nati ko mga ulama agyang ko ito oripan fayudi'u huquqa sayyidihil muta'alliqatu bihi na kederayno niyan. Agyang ko ito mga kabnaro na agyang ko ito kiuri penun. Agyo ito na paman na may papaliugaton. Sama no ito nagyo ito hindi ka kepakai agyang ko to kapne kagyang ko ta oripan. Tigo mga ulama upama gitenudan tano sagyang kaya kapugusay tano kapugaloy tano sumay to awata da kabaligi na kanaba kapapaturayan sa hajj nagugyang ko to oripan na kanaba siram pa nakapapaturay sagyang ko to kanay. Okay da tigo mga ulama na upama kugyang ko to da kabaligi awata na numaik agugyang ko to oripan na numaik siran sa hahajahuma na kore kagyang ko to anaykiran kore kagyang ko to hajiran ugaid na ayatunudan tano na kanabaw to kiitong sagyang ko to hajjatul Islam api apa na numaik siran so mga wata aguso mga oripan na apiapan na numaiksiran, miya paro pamaan, miya ka naiksiran, na dito kiitong sagyang ko to hajjatul Islam. Paman na ginang supugo sa intano, paganay hajj umano siya, makaisaysa si ikotan umur. So ayaman ini na oswata na miya hajj,
na kanabaw to kibilang sa giyang ko to hajjatul Islam ka anda din ikabaligirun na makapag-hajj kaniyang peruman. Uway, makapag-hajj peruman kapaman na giyang ko to hajjian sa ikumuna na kanabaw to mi itong sa giyang ko to hajjatul Islam. Ugay na kurikad nuto subalas na kakuan yan. O di nagyang ko to oripan. So aya keswayan nagyang ko to oripan na apiapan numiyay na makaperuman po ito upama kos kanyan na adi na masa na pagkamaradikas kanyan na pambalis kanyan na mapiataw. Agina na tigong mga ulama ikiyaumpungan si sagyang kaya ummah. Agyang ko to paman na anna al-abda la yalzimuhu al-hajj. Agyang ko to oripan na kanabo na may papaturay agyang ko to kanaik. Kagigyang ko to kekuanian akamapian narako to o kiuri panon. Falaysa huwa mustati'an na dis kanian mapads kanian sa giyang ko to di pagkagaga sa giyang ko to kanay. Ugain na kuri kagiyang ko to kapaghajian sa giyang ko to masa oripan sa kanian. Amay kamiya kaidi na giyang ko to kiuri panon. Wa bighairi idnihi bila khilafin indana na tigo mga ulama apiapan na pama giyang to oripan na di miya kaidi na giyang to kiuri panon na kore kapan na giyang to hajian sa daabasan kaya khilafan siya kong mga ulama. So ayabu at tinudan tanong na giyang to sumay to awata agus oripan na amay ka maparwa makanaiksiran na kurikad na giyang ko to naikiran ugaid na diyutuki itong sa giyang ko to hajjatul Islam. Uway. Si itano sa giyang kaya al-istita'a. Giyang ko to atigtano kapakagaga agiyang ko to tao agi malo tano kebegan sa malaya ta usaya na giyang kaya istita'a apadanan sa giyang ko to syarat agiyang ko to kanay. So may aloy tano to perumanan tanong sa magaan, ay syarat nagyang ko tuwa kanay, nagyang ko tuwa kababalo tawa Muslim, ikadua nagyang ko tuwa ad na akalian, pamikiran niya na mapia, gyang ko tuwa kaya baligan, nagugyang ko tuwa mapia ataw, sa ayam moripuri nagyang kaya al-istita'a. So tao na pagkagagas kaniyan, ay dalil nagyang ko to katru Allah subhanahu wa ta'ala walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata ilahi sabila. So Allah na ini paliugat yan si ikong mga tao agyang ko to kanay kairan sa Baitullah si ikong mga tao pagkagagaon pagkagagan yan agyang ko to paman na kapakanay kiyan. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iniisuunag yang ko tuwa paman na antay mga tao kapapaturayan o di na kapapaliugatan sa giyang kaya hajj na aya inisembag unabitan wa Muhammad sa giyang ko tuwa al-istita'a kapagagaw tao na tigya na azadu war rahila ginanso mapenggesto tao mapluto tao perak sa giyang ko tuwa kapaghajyan o di na giyang ko tuwa kedaan yan. Ay mana na giyang ko to pagdaan niyan sa kapaka umanian sa giyang kanan inged paman na penaikan yang kaya paman na Makkah al-Mukarramah. Aluin tanong wanto na itindig upata imam sa giyang kanan aptero na al-istita'a kagi paman na sabutan tanu pipiya kasi ipked na giyang ko to mala abitiara sa giyang kaya istita'a kapagagaga. Paganay ron, aaloy tanong na, yan ko to, anto na istita'a, kapag si iko, indal ahnaf, si iko paman na mga ulama, amiyunot si iko Imam Abu Hanifa. O di na, so mga tawat, titindagan nila nagyang ko to, tindag, o imam, mala imam si iko paman na, mga Muslim, so Imam Abu Hanifa. Tigira na al-istita'atu inda al-ahnaf na paganayron na azadu war rahila. Yan ko tuwa tigita nuwa tamok ama pulutu utaw agugyan ko tuwa pagadaan yan aginan supaman na an-nafaqatul lati takfihi dhahiban wa raji'an bila israfin wala taqtir
hala kaunihi rakiban la masyan. Tigo mga ulama aginan su gusto. Paman na maadin agian ko to gusto apa penggusto tao. Paman na keempelan niyan o di na paman na gusto niyan sa agian ko to kasungian sa Makkah. Paman na makapupuon si kudar pa yan sa kasungian sa Makkah warajian nagugian ko to kambeling yan. Nasama no to na adna mapluto yan atamu. Kada abo nakapagisarap. Paman na gyang ko to so mga ulama tano di na suaga matan ma Islam na isa sa pariran sira katano na gyang kaya kapagisarap. Na ubaad na paman na panay ama pasang ikapagisarap na sa parniwanan si kung mga ginawa niyo. Adna mga tao laboro na gyang ko to mga alay perak agi ko to paman nakapagisarap. Mas mapi paman na bednutop kusar adimi sedekaw tao. Agian ko tua lagi dutua paman na pigilang nagian ko tua tamok. Oway. Nagina ni paman na pitro mga ulama. Paman na yang ko tua mapenggustong ka sa agian ko tua kapilalakaw ka nagugian ko tua mapenggustong ka sa agian ko tua ka beling ka. Pada penami aluiran agian ko tua sihhatul badan. Gisum tindig mga madhab al-Hanafiyah. Apaman na mapi akam bubulawasan. Kondisyon nagyang koto atau penaik sihatul badan. Ino to, natigo mga ulama sa ikong mga Hanafiya, fala yajibul haju alal marid na di ke paturayan o di na kanaba mi papaliugat agyang koto kanaik sa agyang koto atau kesakit. Yang koto adna sakitian. Magagedamian na isaw to pekaliu sa agyang koto al-istita'a. O di nagyang ko to al-a'ma, yang ko to tigtano di pakanono, di pakailay, malagi do paman na buta apa kaasalian anta kami begu sabab sagi ko to kaya seniorian na di pakanono. Na isa na paman na diran di maapad sagi ko to babaluiniran istitaas eko madhabu Hanafiyah. Agyang ko to paman na tigtano di pakanono buta. O di nagyang koto minit tulu da idodian tigitano lokas alladhi la yathbutu ala rahila adinia nagyang koto akaplayayag yang koto tigitano may senior din miniraw tagyang koto idodian sa miyakato askanian nana dira no to papakain oy dira no to papakain. Padero panag yang ko to al-muqaid yang ko to tigtano baden ma anto ini makauntod di paka obat titindig uway na isa na napaman na titindigan o mga Hanafiya sa gyang ko to inip na iran sa gyang ko to al-istita'a at tigiran na kailangan na kondisyon na gyang ko to ataw. Padu pa na inaloiran na gyang ko to amnot tarik. Gyang ko to lumilintad agyang ko to lalan sa gyang ko to ipagukita ka sa gyang ko to kapako mga samak ka. Yung mga pagariya na aya ka puguseran saya na si ikumyangaw na adna mga tao tigitano kota turok paman nag-iso di tunay ini di mamagayan si ikum mga lalan puuniran so tamok o tao anta ka adem penapaman na keadaan paman na tulis niran agi ang koto ataw na puniran so tamok nagu paman na kepakay panapaman na imbunu iran si ikotaw na gi isumyangaw na alhamdulillah sa giyang kaya masatano na miyada agi ang kaya lagi day abtad oy kay isong kumyangaw na bida agi ang kaya masatano So ini syarat tiran agian ko to amnot tarik. Paman na lumilintad agian ko to alalan, paman na ipagukit agian ko to ataw. Pada panami alo yung mga ahnaf na tira na sumakapantag si ko mga bai na tanaw diniway. Adna ini syarat tira pan si ko mga bai. Paganayron, syarat tira duwin niya syarat na tira na anya ko na laha zawjun aw mahram. Kailangan agian ko to bai penaik, agian ko to bai pelalakaw. Na pedian si karomanian anta aka adna mahram yan sa giyang ko to aka pelalakaw niyan. Upama ka tigong mga Hanafiya
paman na dinian maapad si karumanian, na diro nakipatura yagi ang kotua kanaik. Diskan yan makapaghaj. Ugay nagi mga pagarian na adun na bitiara sa iyong mga ulama, insya Allah na kaaloy tanubu, agi ang kaya paman na kailangan si ikuba yagi ang kotua mahramian. Ino kapakay paman na da mahramian, na insya Allah na kusay tanubu, amay ka mau matan wagi ang kanan na paman na bitiara, kagi kanabagi paman na mas akapugusay tanuron. Ikadua, inibigay o mga Hanafiya na tigira na Allah takuna mu'tadda fi talakin aw wafa. Yang ito ba iya paghaj penaik na kanabas kaniya na makasusul sa giyang ko ida at talak. Nabas kaniyan makaida si iko talak. Anta kagiyang ko kanabas kaniya na makaida sa giyang ko paman na kapapatay. Paman na ba iya paman na gupan miyatay si karumanian. Anta ka ba iya paman na gupan miyatalak agiyang ko karumanian. So ayat tinudan tanuro na tigiran na amay kasubain na paman nagupan miyatalak o di nagupan miyawafat na sagiyang ko mas ada kay puso ida iyan na nadira no to paman na papakay nagyang ko kapagad sagiyang ko abai. Si paman si iko indal malikiya si iko mga tao amo onon si iko Imam Malik na tigiran na inip maanayran sagiyang ko istita'a نتيجة هي إمكان الوصول بلا مشقة عظيمة زائدة على مشقة السفر العادية مع الأمن على النفس والمال. Ini begiran mampu apaman na tindigiran nagyang ko to apaman na sotao na keparus kanian ami sampai skanian sagyang ko to kapakauman yan sa Makkah ada aba margen da masakka da mga problema amala atanto kisugaton sagyang ko to kapalaylayag anormal ayamana niyan na paman adna kapalaylayag anormal ada margenon ugay na may kakauman nato sa kargen natigira na paman nagyang ko to tao na di ka papaturayan sagyang ko to kanay anto na paman na lagi dai na aya normal paman na kapalaylayag na kugaga ginawang ka o pamago ka kuda na pakasakat ka kuda ka o di na paman yan na pakapanukon mapluluba ka gyang ko to ka magaga nga ginawa nga pakay na maka ame ka gyang ko to amya ka to di paman na di pakasakat sa gyang ko to pagedaan yan lagi dia no paman sa gyang nga masa tanom ya kalibud ko paman nakapageda sa bus kapageda sa truck kapageda sa plane nagyang ko to paman na miya makato di pakaguga nagi na paman na tindagaya o paman na mga ulama muunod si Imam Malik rahimahullah. Nagu tigiran na ma'al amni ala nafsi wal mal. Nagu kesiap utawag yan ko to tamo ginawa niyan. Masisiap yan na ginawa niyan. Nagu isa pa na masisiap yan na ginawa ko to tamo kiyan. Kamay kababid niya mo ngawag yan ko to ataw. Adi niya nakatawa ni piray paman na tamok kaawidan niyan. Na so agamatan wa Islam na tanto din ako mananang gila sa giyang koto paman na lagi danan ang mga bitira. Na dudan tanu agiyang koto al-istita'atu inda Syafi'iyya. Sipan si ko mga tao paman na mga Muslim pagunod si ko Imam Syafi'i rahimahullah sa tigira na ayaman na istita'a na bi khamsati umur. Paman na 5 at tigin na giyang gaya paman na betuan sa istita'a si ko inda Syafi'iyya. Paganero na azad, giyang ko tuwa tamok ama pelutu agiyang ko tuwa tao. Ikadua na giyang ko tuwa pagdaan yan. Ikatlo na giyang ko tuwa sihatul badan. Paman na mapi akang bubulawasan. Wa amno tarik na aya ikapat na giyang ko to lumilintad agiyang ko to lalan ipagukit agiyang ko tuwa tao. Maadaw na giyang ko tuwa tigitan no paman na mga tulisan o di na anton asa na pagkaalang sa giyang ko tuwa kaplelego tao. Wa imkana siyar nagukeparos kaniya sa giyang kotwa kapalalakaw niyan. Mapaparos kaniya sa giyang kotwa kapalalakaw niyan. Diyan kaya paman na dituro ng mga ulaman na keedin sa giyang kaya masatan o student paman na naman bitira ini si kumyangaw na amasa o heid na dimbuot sa giyang kaya masatan. Ay lagi diyan no paman na giyang kaya imkana siyar. Mapaparo ka sa giyang kotwa kapalalakaw ka. Naman miadin sukubid. Miadin sukubida na adun na mga tawa kubaya maghaj ugaid na
sarata gobyerno na kailangan na adna paman na anto na ini yang to COVID-19 ipaginjeksyon sa yang to ataw na miya kadagdag lagi paman na pekarnon o di na anton asa na paman na pembuat pekaran sa yang to manusia iman to paman na madagal minibegu iman to sa yang kaya haj o pama ko aya kaukitan na laboratory si ikulangwan o pega sa makapupun sa Pilipinas agi ko to pagilay so titiian surugo iyan madagalo to paman na kailangan paman na pagilay sa giyang ko to manusia uway labor so mga bain na kailangan pa na may lane yo ino maugat ka no ata di ka no maugat so madagalaya nanay no ka paman na pagusay buanan o di na pagkarayagan ra ka no buanan o mga sheikh ako no taniyo paman na kailangan din adin paman na mga test up ka din kailangan na clear agyang ko to ataw sa agyang ko to kaplalakaw niyan agyang ko to kapagachian agyo to ipengani na gobyerno sa sakat no to gobyerno malagi do sa Pilipinas agyang kana na gobyerno sa Saudi so inshallah na paman na di kanob kawan kakanabay ni Margen ugay din na kailangan din na may gulalan tanong kagina ni paman na padsagyang kaya pegalin tanwa imka na siyar paman na mapaparo ka sa agyang ko to kaplalakaw ka amay ka paman na isa din karo paman na mi-submit o di na isa makalang karo na ano man na yan nagyuti kukuman gyuti paman na bitikan sa agyang kaya paman na masatan si itanob man si ko al-istita'atu inda al-Hanabila yan ko to paman na pugunod si ko Imam Ahmadi rahimahullah tigiran na paman na pedasaratiran na yan ko to azad war rahila yan ko to paman na pagdaan agog yan ko to paman na loto iyan ugay da tigiran nami sasarat siya yan ko to azad loto agyan ko to ataw agyan ko to mapanggusto niyan mapkakailangan niyan sa agyan ko to kapakauman niyan roo kaplalakaw niya, naguyan ko to kapambalingan niya, si ko pamilya niyan, min maakulin wa masrubin wa kiswa, lagi-lagyan ko to panganangkan kekanian roo, naguyan ko to kinamian, mga kinamian, naguyan ko to mapenditarian, way mapenditarian sa gyan ko to paman na kaplalakaw niya, malagi, usagyan ko to masana, makabuba so presyo, agyan ko to kanisisitaw manusia, anta akamala iarga, na paman na, padanan sa gyan ko to kailangan paman na kugaw taw. Ang isa paman na pagaling sa mga ulama na si kumyangaw na na tawa paman na ayabu kaganyan na kapakauman niyan ugay na gasto niyan. Anto ni su niyan na makaumaro na pumalad. Paman na pimikita bang sa kanya na gina ni paman na isa sapar waga matan wa Islama dito kapakay. Agyan ko to lagi dito paman na tawa ayabu giganian nagi ko to kapakauman yan ro na di mamang ni sa tabang at na di ko pagkakasuisi ko dar pa ami na isa na napaman na panananggilaan o mga ulama tano o di napaman na ginatan niya sa pamilya niya na daabera na gasto sa kanya ilumyalakaw ka aya mapipikirian na paman na pamakita bang sa kanya busag yan ko to kapakauman niya ro so gina na mga lagidanan abitiara na paman na mialoy tanwanan nakaan na pakyuman sa iyang koto sabutan. So mga pagarya, tinimbal tanong sa ayamaan na iyang koto istitaa. Na tigong mga ulama paman na iyang koto azad, paman na loto, tigitano gasto utaw, warahila gyang ko to pagdaan yan wa am at-tariq lumilintad sulalan gyang ko to paman na pagukitan gyang ko to taw sa kapakauman yan sa Makkah wasihatul badan ikapat na gyang ko to mapi akam bubulawasan wa imkana siyar nagumapaparuka sa gyang ko to kaplelayag ka mapaparuka sa gyang ko to kasungka o di nagyang ko to kapalala ko ang sa Hajj. So, tinimbulan na ng mga ulama, nagyang ko to pagulawin tano, ako na matagyan to paman na usaya ni ranon, sagyang ko to kapagkarayagay ranon. Mga bangsami,
Yang kaya kapugo sa tanong sa yang ka istitaa, kapag agaga agyang ko tua tao sa agyang ko tua kapagajian na miya timbelo, paman na sa agyang kaya masa tanong na magagang ka, itunudan tanong, magagang ka, agyang ko to imbayad ka sa agyang kaya hajj. Kaya ayam ya so iman to na bay agency, o di na paman na agyang kaya kapag hajj man to, si Sara katano, nasita no magugit sa NCMA. Na awan to na inibagay ang simi ipakibitan no na ukugang ka to na napaman na kaya paturayan ka sa giyang ko to kapag hajj kaya paturayan ka. So katawan tanod na giyang ko to paman na kibuyad o penanay ka di sa giyang kaya darapatano paman na giyang ko to mambu kibuyad na maapadu na giyang ko to plane ka, plane ticket ka, giyang ko to bisang ka, langwan taman, giyang ko to mga hotel ka, transpo, yang ko tua paman na langon o kau kito ka sa giyang ko tua kapag ka ipun sa giyang ko tua kaplalakaw nga na taman sa di ka makambelingan si iko engad ka oy na opamakos ka na makaguguga ka na miyakwang ka giyang ko tua al istita ayali ro nagyang ko tua pagaluin tanwa pangasasakit oy giyang ko tua pangasasakit na isaw tua paman na pekaraya gerkatanwa di kepakai si ko tawag yang ko to malay sakit yang ko to kapagajian malun yung man geda-geda o pamako banyun ipamakawit yang ko to mga loksyo sagyang ko to paman na mga shaykh kailangan na adna pakauno to na pag-assist sagyang ko to paman na di pagagaga tanto na minitulo da paman na idadian o di nagyang ko to kesakit na malungaman gida upama ko giya ko to lokas ka pagaring ka na umya sakit ada apa ka asison nagyuti paman na penanggilaan tanong agyang ko to paman na lagi duto kalalakaw ino kailangan na paman na suad na loksian na sirbiswi ka so loks ka ono taka sa giyang ko to lokas ka kagito mabi paman na kaplok lokas nagugiyang ko to kang babawata sirbisyo nga sulokos ka palapan na ka, raraotan na ka. O di na pagaring ka, na sirbisyoin ka kagi paman na magari ka no, akatawan tanong agyang ko to di ka PPS kung mga lokas, anta akas kung mga tungan na pagari pamilya na malaabalas akikuwang kaon. Giyuti paman na papakisabutan tanong si kung mga bangsa tanong makapantag sa giyang kaiya kanay. Balabalasan tanong Allah subhanahu wa ta'ala, sa madakal amapia penginintano si ikwallah agyang kaiya paman na di tanong si di ka pamagusaya na kisampaya si kung mga bangsa tanong ka aniran tunay ni aniran na pkaswa di mapagana dagyang ko to mga lagidaya abitiara bulaboro nagyang kaiya paman na mga syarat agyang ko to kanek so mabubabu agyang kaya usayan tanoron yang ko to paman na al-Islam wal bulug wal hurriya yang ko to paman na pada inaling tanong yang ko to syarat yang ko to al aql agu yang ko to al istita lima nan syarat yang ko to paman na kanay si tanobu miati sa yang ko to kapugo sa tanong sa yang ko to moripurya al istita kagina ni paman na malaa sebut tanong panganin tanong si ikwallah langu-languan o makaniniat sa giyang kaiman to kapagaj na mamakataros sila langon. Nagupaman nagyang ko to makanini atapan si kung mga bangsa tano nariskyan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sa paman na milalakaw niyo si ko mga ragun. Uway. Nagupakalidas tano Allah si ulang-ulangwan o mga paniyakit anta kagyang ko to mga say pagkaalang pagkaran sa giyang ko to kaplalakaw agyang ko to tao. So, pakalidas tano sa Allah subhanahu wa ta'ala langon, tabangan tano Allah subhanahu wa ta'ala, giyang kaya paman na kaplala ka o mga kaditano na tarimaan Allah subhanahu wa ta'ala, tarimaan Allah so mga panganiran roo, agusula paman na mga say paman na mga duairan, agusto mga simbiran si Allah subhanahu wa ta'ala, sa paman na bayran bauto mapadsagyan ko to mapan na itimbangan amal amapia sa alungan amori mga pagarya pagandud na karkan wagyang ko to salam akalilintad paganintano si ko Allah mambagian tano siya tano butuman na no kapsumpatan tano bu si ko mga pedauras maapia ko niyo upama ko adun na di karkan ko sa ipia
naguad nakapakaribat o paman na sabutan o sa giyang kaya lagi daya sa mga ulama tano na konsulta tano kirambu balabalasan tano Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapiagibu suari niyo pagari niyo si al-alim Hanif Sarip. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.